karon nga limon. Ang mga kauban, ang akong mga ako. Si Lovely. Tarong mga hair. Okay, Joshua. Ano to? Istorya Diyos. Asa ka Diyos? Ha? So ilan eh? Mamay. Ayaw mo dagan be? Be, ba? Ha, manguha pa bayabas. Oh, manguha tag biyabas. Nato na katong nakita na hinog na iba arita. May mga hinog adto. Kasama. Adto. Mga na niya mong lugar. Dito sa aming Kabukiran. bahay. Hoy dali manguha tag bayabas sala nahayag daari. Pagbasak oh. Anong ko nag-add? Oh, mag-add na siguro na sila man no? Ha? Hinluan lagi. Oh, hinuan mag-add na sila. Basin. Lamay mga hoy ta dali kung kahoy ani lami eh. Ito ni pangayoon. Hoy dali ba ari dade bayabas ari ko nakakuha. Isa. Ani. Sige manguha tag biyabas na. Na murag na hinog na kanang gipang butig-butig na kana sak agojo lab. Hinog na na. Oh, kanang gibutig-butig. Kagagmay. Oh, hinog na pero ngipon nimo lab tagbaw. Kana ko na suway. Oh, nabababaw ta ah. Nabi. Kana oh. Hinog. Ali mangita tare na dali. Nang ang imong ipon. Ang ipon hatag na di Diyos dali mangita ta tunahan paet. Kita tadahan tata. Yan na mga ayo sa mga taog. Ay dagan lagi na. Pagayoon na to ng kahoy ana ma. Sa Oh guys. Okay ra man gud na. Kau jud lab. Bay nila ni sana oh. Bagong bay niya kay to ah. Para to kana oh. Kana oh. Man klaro. ay kakapoy. Kagapo sa gud mong ngipon ma naong nahubag ngipon. Nasakit kayo. Ay tanaw pare. Guys. Ato bangsa. Amo ka ni. Guys, ang akong ngipon. Lalabad ang akong ulo. Sakit ang akong Tambok lang yung ang naong naman ni tambok no. Ako'y gana mo lakaw guys. Ay, kasakit ang akong ngipin. Gusto ko dagan. Nasikiat be. Sus natagak ang dos. Siya may dos na ani. Dali ari was ihi eh. Kanuan Kiditso niya kuha. sa putagal kan siya amo dito ninyo siya balik ka. Balik sila. Undang gawas ng oten. Balik. Ay, Mo ni ang buhay probinsya. Lami kay no. Mani ang aming Buhay province. Pugat. Guys. Lapoklap. Na nalimpyo na lagi. Mano? Sika naman ang mga misa na misa. Dito. To na lang ng kahoyon oy. Limpispan ay. Oh, may kuan guys, may sispan kami. At may carnaba. Bago pang giharvestan. Harvest lang. Giharvestan ang kanilaghan. Wala na na eh. Isda. Nga pa. Nga pa lagi binlan pa. May isda na. Wala man. Kana di kita bunam gani kuya boy. Hoy tanawa ha. Ma. Diyos ko Lord. Oh my gulay. Mangayot ani pangayoon na to ni B. Ma. Bayabas. Ah, ako. Ano? Ladaghana. Apa dig kuas bayabas. Wala mamay nga suko. Sige lang. Malipat lagi karon. Mara na hindi nga naman. Oy kalimot na to pangita.
Nursery. Uy, lami na lagi. Uy, nalami na. Nalami na si Ja. May ano, uy. Gimabawan ka? Guys, ako kaayo sila oh. Cardboard. Unsa ni siya nga buwak? Padaplin bitaw po siya. Gapadaplin lagi. Kinsa man tuti dako kay kusugay padagan niya na si Joshua. Te, kano na to ng karnaba, te? Yes, bililiso. Waka sabot si nanay kakaon. Muni siya ang kuan kana ng flower shop ni Just Pet Lover. Ano siya? Nangaya na pagpiso? Grabe buwak eh, matabang ba ni? Nating adlo ko oy kasi Joshua lagi. Kung kanon na to na, what ako? O what ako? Si mama rin paugasan. Sige, 40 sila, yahay mapod. Ano daw? Nagnara o galingkod ang mga ma'am. Mo ni si Just Pet Lover. Hi. Nagsula ni. Ano ilan? Among baby na among baby oh. Mistress among baby oh. That's you it. Oh, kanao. Kanas ko. Oh, ang iyahang naong ray na nambok. Yaki! Yaki! Mapaugasin kami mapa. Uy. Lagi tayo sa lami oy. Ano ito ba siya nila? Kamusta? Hugasin na lang na. Kay napa ko gikon. Mo ni siya ang manager dere. Sir. Nanghinlo malagi manager. Nanghinlo malagi tong manager. Kaya iya assistant o nilingkod. Ano lang anak. Ay, sus Ginoo. Trabaho na ito magsiyo ka. Adjud eh. Hi, see you next vlog. Guys, ulit namin nagdala kami og para panggatong. Amo na isang lingag na ni, isang saing na ni. Isang lingag na. Isang saing na yung dala ko nga kahoy. At merong naglalakad. Sa lahat. Shout out ko ni. Shout out mo ito. Asa? Nagkabit na ako pa shout out ito. Hindi ko pa shout out na. Salamat tanan sa daghan. Salamat. Oh, may swat na pa yan. Ay